Sa unang adlaw sa pagpatuman sa no helmet, no driving policy sa dakbayan sa Talisay, ubay-ubay ang nadakpan. Si Chona Carion sa report. Sayo kaganihang buntag nagkatagna sa nagkalain-laing dapit sa dakbayan ang mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda. Prioridad nila ang Cebu South Coastal Road habig sa dakbayan. Ug tuod man aduna gyoy mga nagmaneho nga wala mag-helmet. Kasagaran sa wa mag-helmet ang mga nag-angkas, kasagaran sa mga naisyuhan og citation ticket ang mga naghatod og mga tinunan sa eskwelahan nga wala maka-helmet. Mato ni Joy Tumulak ang traffic SAR sa dakbayan nga ila gyud kining tinudoon. Nga dunay kining amahan nga nag-helmet pero ang iyang duha ka mga anak wa niya pasulob og helmet. Doon na say magtiayon nga mo paingon na untag trabaho pero wa gyapon magsulob og helmet. Among awhag lang sa mga naisyuhan og citation ticket sa pagsito landayon sa mga violations. Or else mo kainhang dalhon sa korte man Sir John? Yes, doon na namin plano nga mo file na og kaso niya itong mga traffic violators. Ubay-ubay usab ang wa pa gyud makahibaw o baka nagpaugat lang. Gipahibaw ni Tumulak nga adunay mga motorsiklo nga ilang gipang impound human nasuta nga nagmaneho kini nga way rehistro og lisensya. Plano usab ni Tumulak nga irekomendar niya nga patasan ang 300 pesos nga multa sa dili magsulob og helmet ngadto na sa 1,000 ka pesos. Ato lang ning klarohon nga dili man nato tuyo nga mo raise og funds ang gobyerno para sa penalty. Pero ang amount manggod nga 300 is way back unsa pa nang tuiga. So tungod sa gidugayon na sa atong ordinansa, mao na sa moy penalty. So siguro panahon na siguro nga atong paumintuhan. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisda.